Dadakpan sa mga otoridad ang suspek sa pagbabutal nga pagpatay sa kabayng college student sa boarding house sa may barangay Tinago. Kinang gitutukan ni Nico Sirino. Nagbunga ang manhunt operation sa kapulisan sa suspitsadong mipatay sa college student nga si Cherry May Mansha, 23 anyos. Ang biktima napalgan Domingo sa buntag nga naligo na sa kaugalingong dugo sud sa iyang giabangan nga kwarto sa barangay Tinago. Ang suspek nga si Emilito Pamilar Jr., 24 anyos, nadakpan kaganihang buntag sa may Zuelig Avenue sa Mandaue City. Makapila nagbalhin-balhin ang suspek og lugar, sukad mahitabo ang krimen. Kuan man gud siya idlas ba? So basin murag pindutan pud siya nga naa mo to nga sige atong operation. Nato siya sa truck. Then nakapindot kay ato mo guning na ang kanigod nga alarma daghan na nakahibaw ani so nasa daghang ning inform. May mga saksi nga miila kang Pamilar human siya mabantayi nga migawas sa panimay human sa insidente. Ang gipuy-an sa biktima duol rasab sa balay sa suspitsado. Daghang naka-identify niya nasa katong after sa hitabo diin na naligo siya moto nga natay nakuha nga witness ana nga nagkadugo siya nga ilis siya sinina. Apan si Pamilar nagdumili pagkomento dihang gipangayuan sa iyang habig. Mihimakak siyang nalambigit sa krimen. Bawal lagi. Diin beri ka pakita buat to. Kato gabi una atong puntaga ba? Minat yan, sir. Minat yan. Tinsura ka? Kaila ka niya sa biktima? Ang iyang inahan mipasabot, wasab sila masayod sa nahitabo. Dihang nagkalandrakas na sa pagkakaplag sa patayng lawas sa ilang silingan, nagtuo lang siya nga didto rasab sa iyang kwarto ang iyang anak. Ang suspek na priso na kaniadto sa kalapasan sa Comelec gun ban. Kami magdahom na siya rin nagbuhat o siya man. Kung kinsa man iyang kuyog, gusulti lang ta siya, manot kong hangyo, kinsa iyang kuyog. Iya lang ta sa kapilon. Kaganiha, gitugyan sab sa pulis ang gituuhan nga cellphone sa biktima nga si Mansha. Usa sa kaila sa suspek ang mitugyan ni ini human matud pa gitunol rasab kaniya ni Pamilar ni adtong Domingo. Robbery with homicide ang ipasaka nga kaso batok sa suspek. Nico Sirino, Balitang Bisdak.